Trifon Barilio Morales, kumusta ka mo tanan kumati karon? Tibok Kabisaya ug Mindanao. Asap kita ha. Always say a prayer mga kaigsunan. Unas tanan ang atong pagpanalangin ngadto sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa mga hatag kanang grasya sa matag adlaw. Importante kay kana. Lord, thank you kayo again. O pasidili pa bigala ako dili shout out sa mga kadiyot nga akong mga partner usab sa kanginan. Labi na sa akong mga bikers no. Okay, ngadto sa one team one goal. Kumusta ka mo tanan? O sa tanan na mati karon Agos. And then ang mga easy kon senior citizen. Kadawat mo? Okay. Salamat. Pasalamat sa Ginoo nga naman dawat assistance gikan kini sa mga pangatang assistance sa gobyerno. Diha ka nato. Okay. Thank you kay Lord. Sa mga ka namo grasya. Okay. Bueno. Ang suwatan po karon tong atumanon no, pinadakin ni usa ka babae nga mapatago lang sa ngan nga Glinda. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Jay Badayos. Okay. Atong sender may gala usa ka babae si Glinda. Kini akong problema, bahin ni ining nagkaduol na gyud nga pinili ay sa barangay election. Nilangsat man kuning akong bana kay gikuha sa iyang amigo nga maoy among kapitan nga magpapili pag-usab pagkakapitan. Sa sinugdanan pa lang nisupak gyud ko nga magpapili siya pagkakonsehal kay makagasto man gyud ta ana. Pero matud pa niya nga wa ra kunoy gasto, matud pa kuno sa kapitan. Apan ning higayuna na problema na siya ug naapil ko kay asawa man ko. Bueno, sugdon ko ang tanan sa ingon ini sa dihang gitanuhan pa lang siya nga kuhaon sa kapitan adto higayuna. Nag-uyo na si nanay ko o nanay mo. Nagsabot na si tatay ko o tatay mo. Ang kasing-kasing tagduha magmalipayon. Hiusahon kita sa salag sa kaminyoon. Giandam na ko ang tanan. Nagahulat intang sila sa simbahan. Aniya na hasta ang mga bisita kay sugdanang atong kasal o kumbira. Ang kulang na lang mao ang imong bugma. Hangtod karon nakuha pa ni mo sugta. Ayaw pakyasa ang salag sa kaminyon. Dawatan na king bugma ko sugtaing taon. Dawatan na king bugma ko sugtaing taon. Ole! Hindi ba ginakurin ni mo, amigo? Wag yun mausapan ni mo tingog, no? Tindot gihapon paminaon. Ikaw mo ay kulba kayo, Kap, ha? Ngilingil pagyud kayo. Kay ikaw ang amahan sa atong barangay. Bisag kumpare ta magkap lang gyapon ko nimo. Dako kay nakong garbo nga nahimo ti kami bisita karon pre kapitan sa atong barangay. Pewakin. Kaya tungod kay, doon ako importante yun na tuyo ni mo karon. O, angay ka yun nga malipay na ini. Mo ba pre kapitan, ha? Malipay nako ang imong tuyo nako karon, malipay ko. Ayos to, nahibaw na ko, tayo tuyo na ako nga makalipay na ako. Ha? Nahibaw na ko? Pre, nahibaw na ko, pre. Husto. Dukanya sa iyong kating. Nahibaw na ka kung sa'yo ako tuyo. Nahibaw na ko, o sa'yo mong tuyo na ako, bahin ning nagsigabot nga barangay eleksyon, no? No? Correct. Lagi dabi ko. Husto ka yun, pre. Bahin ini nagsingabot nga pinili. Ay, makanang tuyo na ko nimo. O, tanawa, kung unsay gusto ko nga, Mao ba? mong buhaton, ha? Makalipay nimo, ha? Taga na ko. Taganon ako, ha? Sige, tanaw na ko niya akong taganon, ha? Kuhaan ko ni mo kabasir ko, no? O, dili, patorsi gamay. Kuhaan ko ni mo, watser. Patorsi pag yung gamay, pre. Patas album mais watser, no? Ayos, no? Kuhaan ko ni mo nga imong leader, ha? Patorsi ipag yun, patorsi ipag. Hindi mo malisod ako, ano? Resultihin lang, bigyan sa imong pabuhat ako ng eleksyon, ha? Unsa mo na, pre, Kapitan Joaquin. Bili mo, pre. Kuhaon kay ikaw nga... Unsa, pre? Unsa, pre? Kulbaan ako na, unsa man? Kuhaon ta kang orsa sa mamahimo na kung line up sa pagkakonsehal. Ako ilan up ko ni mo kunsihal? Nahimo ko kunsihal? Tinood ka, pre, Joaquin? Pre. Doon na. Ang nga malinya ka doon. Kusubayo ka din sa atong barangay, ha? Kusugayo ka. Ilado kay ka. Maong daog yun ka. Ha? Ako sad mo daog sad ko. O ikaw,
madamang din kanyang daog na ako. So, madaog po ka. Ha? Mamimo ka ng konsehal din sa akong barangay. Pre, ha? Sa? Huwag ko katuwa ni Prida. Salamat kay Priwakit. Tunay kang kapitan. Tunay kang higalay. Hindi ka mo sa asawa ako sa ingon nga. Kuhaon ko din mga kusyel. Thank you, thank you. Salamat yung kayo akong kumpare nga kapitan. Salamat. Dugay na buta ko asawa May adto siya yung speakers lungsod. Ang malipay yung tulad siya, inibilita na kuha na niya. Nga kuhaan ko Priwakin, nga usas ang mahimo niyang konsihal, sumabot kay eleksyon. Oh, tawag ko tinwas niya. Siya na karon. Ang ako no asawa ang nabot. Asa ka na yung dirista sa Glinda, pagdali dahi, kaya doon ako yung istorya, ibilita nga makalipay ni mo dahi. Dali na yun na Glinda. Ngano day kadung litong, uy, mura ka man og ambot, uy, wag ko kasabot. Kilas kay kaglihok. Mo lapsa ko dahi. Ngano ni laugh man ka? Ay, kuhan ka na. Kadungog ka ba sa akong gisinggit ganina, daya? Nga doon ako isulti mong makalipay ni mo? Ay, oo, uy. Mao bitaw na nabati na ko dito sa gawas, ningon kang makalipay nako. Unsa man ang makalipay nako, sige isulti na Dahil sila. dinhi ganina ang atong kumpare ba kapitan? Kinabutan mo ba? Si Pariwakin. Oo, inom galimig duhak botilya taon. Wala di mo hubog. Inom ra gamay. Sige na, pre. Diretsuhan na lang imong giingon nga makalipay nako. Ayaw, sige, patriling giha. Day, karong babog eleksyon sa barangay day kuwaon ko pariwakin taon nga mahimo niyang line up ang kakutsel. Mao kaniya nga usas sa iyang mamahimong konsihan. Uday. Di ba? Lipay ka niya kung sulti ni mo, ha? Kutsihal na gud ko, ha? Di ba? Lipay kay kano? Lipay ko taon. Sa may angay na ko'y kalipay, ana. Oh, di ka. Huwag ka lipay, day. Ha, ngano? Nagkasiguro ka makadaog ka. Doon na ra bagyo gitawag og put up ha para sa inyong grupo. Inyong amutan para mo'y gamiton para sa materyales sa mas mga tarpaulin. O niya sa halls mga canvasser, watcher, o gamiton para ikamang sa mga butante. O niya dong litong unsa man hari kay kwarta diha. Problema mo sulti pariwakin nga hawak ko ni kasto. Sobo diha, uy gahalhal ka man lang in town. Ikaw sa gahalhal pud ka. Asas pariwakin gahalhal. Istorya ra gyud na niya. Pero doon na gyud mo'y amutan ana uy. Gawas lang tingali kung dunay dato nga mo sponsor ninyo. Yeah, di ba sa aliados mayor ra? Samot! Ha, busa ako'y mag-istorya sa kapitan. Ako'y musulti niya. Nga dili ko musugot nga iya kang kuhaon sa pagkakonsihal. Kay gasto itaw na kayo na. Anang imong sildo sa imong trabaho? Ana, sakto ra gyud taon na sa atong inadaw-adlaw nga panginahanglan dinis bahay. Day, Glinda. Gibugnaw ko ang akong banas iyang kahinam nga mahimong line up sa kapitan aron mahimong konsehal sa umaabot nga eleksyon. Nakikita gyud dayon ko sa kumpadre namong kapitan. Apektud ko ni mo wa maapte din sa bahay, Mare. Ay, o sa manon tayo luto yun ako, ha? Priwakin, di na lang ko magliko-liko pa sa akong tuyo nimo ha. Kining sarili ka pa musulti na ako sa mong tuyo, Mare, ha? Ako una mo ay musulti. Unsa man na pre? Mare, kaya angay ka malipay. Kasi para litong, nga akong kuhaon, aron mahimong line up na ko sa pagkakonsehal. Karo umabot nga eleksyon. Ha? Di sa atong barangay pa. Maayo kay ikaw gid ang niunag hisgot bahin. Bahin gid ana. Pariwakin, pre. Pangita na lang og laing tao nga mo ay ihulit mo sa akong bana nga mahimong konsihal ubos sa imuhang tiket ha. Kay dili ko musugot nga kuhaon mo si Lito nga modagan pagkakonsihal. Mariglinda. Human ko musulti nga dili ko musugot nga padaganon sa kapitan o konsihal ang akong bana, muuli na gid unta ko apan iya kong gipugnan kay gusto pa gid siya nga iya kong pasabton. Ansa-ansa? Oh, mama ka na, Mare. Ayaw ka pala ka ng gastuhon. May larma yung gastuhan ni mga eleksyon. Barangay naman, eh. Pre, ako pre nahibaw ko oy nga bisag barangay election lang makagasto gid ka. Mag-abot tayo magid mo ana para sa inyong materyales, di ba? Gasto gihapon na oy. Kuwan kini, Mare. Naibaw na ko sa buti mo ipasabot. Pero, kinilang ang ikasulti ko, ha? Doon ay duha ka negosyante din, Mare, sa atong barangay nga muhatag og kwarta sa grupo. Unya ang atong mayor, miduol sa ka na ako. Ako ba, miduol ko nga ito, nakikita ko niya. Lipay kayo atong mayor nga dikit ko niya, uy. Sa ato pa mo pasalig kang way magasto nga akong bana ana pre, ha? Mauna. Kung makagasto man gani si Parilito, ha? Ginagmay rin gina. Kararag yung pamarayag niya o kanang mga ginagmay. Gusto ka ana pre. Kay kinirabang mulan sarta, wa pa ganing eleksyon gitawag ka na konsihal. Unya dayog pangayo mo gidayon na.
Kano, mao gina, Mari. Mao gina, mao na magasto. Depende raman sana ninyo kung buhatag ba mo og day nagko. Na, unsa man sa ihatag namon dinagko. Pila raman tay sweldo na akong bana. Uy, naunsa. Basta gamay rin kita magasto ni Mari. Salig lang ako. Ayaw pagkawas paglaom. Ang binimbuot nga mahitaboon sa mga bana. Ayaw ka ba, dako ra bayarang sweldo. Ha? Kung makanaot siya pagkakursal, nagkuksweldo. Sayang kaayo kung dili siya makuha na akong line up o para sa ako ang umaabot. Sige, pre, lahala, pre. Mao magka, pre. Oh. Basta hawa, may kwarta taon, pre. Wa gyud taon may kwarta. Mao na yun ang pag-file sa COC. Good certificate of candidacy. Matawa ay pilit kay tinanawa na ko ay sambo tong kusihal ko ani pinda no tanaw sila ako tutok na ayay yung usay kidatan ko labi na kusihal ani agkan ako ani pinda Ay! Konsihal! Oh? Konsihal iton! Konsihal! Teriyaw ning tawag na ko sunahan kusihal na may isang pit niya nako malipay tani gamay da Konsihal iton! Kadiyutan sihal! Doon nakutuyo ni mo! sige na padol ko be Naterya, unsay mo tuyon man ako ha Ayan sa kadiyut sihal! Kadiyut lang! Yes na? Ay. Mau ba? Mauna sihal! Bisan damay lang nga kaluoy ba para palit pagkaon kay wa na taon ko tagas akong mga anak. Sulti ko na yung mga anak ko, di maayo ng ibuhan. Nakatagdon, yung nakatibanon, di maayo. Nahal ko kanila. Di ba? O lagi, uy, sige sihal, istoryahe sila. Pero atagis ako dihag kwarta kay gutom na kayo ko. Kadita. Dara ng teriyaw, dawatan ng osgatos, oh. Uy, kagamay. Kung ilan nag-50 pesos siya, ay ayaw ka bala ka karong eleksyon, ha? Number 1 di ka ako sa kumbaluta. Hindi lang ko ambil sa kakatos. Sige. Punan ako ang 50 pesos, oh, daraw. Ay, salamat. Sige rin ako siya. Mawagin mo lang sa tayo, hinanay dyan. Lang sa tagkonsihal. Bisa di pa tagkonsihal, tawag tagkonsihal. Saktong gingot, kakatong asawa na ko na. O bagani kayo pinili ay ng lang sa ka, tawag tagkonsihal. Hay! Pida. Huli na ko sa mo. John! Ikikitan ko na. John! Ay, tawag na ko, lahubog na makinitiguangan na ko. Siyal! Ay! Unang sang diyot ko siyal, ay! Paituyo ko ni mo siyal! Oo, ay, ngayo, tingali unsa kay tuyo sa dani ay. Napadoong gina ko eh. Anes kong marugan. Konsyal! May hinay kong atras, Konsyal! Atras ko. Palayo ko ni. Konsyal, ka lang umaabot ka pinilay! Ay, sigurado yun yan. Sigurado yun ka sa mga among malukan ako. Muatras ko. Ay, siyal! Sige, pasag-asa ka siyal. Salamat na tayo, salamat kayo. Ay, daog mo ka ba? Ay, siyal, tagayas na di ako kwarta rin. Bibi, wala palit pag inom ba siyal? Ay na to, ay palabi ang inom. Kaya halos, hindi ka kadalo magkitang huboga, ha? Bida. Masakit ka na mo kalaki. Ay, black ka ko siyal, ay. Masakit na rin ko sa inom. Pero liwas naman na seleksyon. Bakit butal pa kunin mo? Sana! Kotsi! Kubuta itong naong naunsa ko. Kotsi! Ay, kubuta itong naong. Ay, sigit-singgit sa diha. Meron mo ko yung mga tubangan. Sabi mo, Kutsal ba? Bino yan. Wow, may kabukok sa mong pamilya, Kutsal. Oh, pito ko na ko anak. Plus akong asawa. Ha? Saya? Siya ang ginay yung butal mo yung anak ko. Siguro yung kambutar ka na ko. Nina to, ha? Ako yung pasalig ni mo nga butal ko, di mo tanan, sakop na ko, ha? Kung dili sa butal, pamatyaw na ko sa tanan! Sige na. Kagiri ko kwarta para sa inom ba? Sige na siyal na toy! Ako mday na to, hindi. Kumpong magkagod. Kasi alitong! Katagi na, Idris. Sige na, siyal. Sige na, lali. Ay, kulaka. Ako'y bahala. Aron mabutal ni mo ang tanan akong sakop sa akong pamilya. Basta dili butar, patyo na ko! Ay, sadoy. ito na. Pakong ko na. Ay, sadoy. Kanang ay, sadin na napag-istorya. Sobra ron sa Basta ako, mga amigo, ako, mabutuhon ni mo. Tara.
Kundi butar, sa mo. Macho na ko! Ito na. Ano sa taon kayo? Oh. Kung dili mo butar ako yung mga amigo, may ibog yung papatyon, Ay, probeta. natural. Macho na ko! Ay, ayaw sana. Sa? Ayaw ko sila. Isud. Ay, ikaw naman. Ay, pala Ay, Macho na ko. Isud ako sa karton. Sos karton! Uy. Busa, sige na ko siya. Puno din kamay, ha? Sige. Sige na ko siya, litong! ay, Ugod taong ni hatag kang ng teriya, uy! Ug ni natoy! ay, sagdi lang ko dahil. Doon naman po na yung mga sakop sa bilyas ng tiriya. Natoy, misaan silang butar sila nato, silang tanan yun. Ah, layo pa ganing eleksyon. Sugod ka na maghatag sa mga tao. Di na ginapaigo pa. Naunsa ka man yung tao Day, ni. day, kawan mo, day. Batahon lang nato. Kaya naka-file naman tag si Usi. Sapa di ay pastilan nimo. Ako pa ikaw dong litong no. Ayaw pag sigawas-gawas. Uy, aron di ka makakita sa mga taong kayuan kay sanan. Diretso sa kaghatag, mura kag hagsapi. Asam ko, tago ko sabihin. Ako na sabi. Bida sa nang kalaki ni mo. Dito butaran na ako. Dito mga atas mga tao. Normal mo na siya. Normal sa imong mata. Pag inunsa man ka, uy. Basta di lang ko kugod. Eh, ako man ang strategy. Di lagi yung tao na. Uy, hala. Ako man ang tawag di mas gawas. Ay, ang tao nga ni offer nga mag-leader ni mo. Bay, kong! Dadara ko soon, bay! Huwag kong sakas kisami, bay! O, sa'yo ato, bay! Agoy la, ay nasabing ka ngayon dong itong sabi ka kapurdoy, ari kalaki ha. Dali! Huwag ikaw sayop sa kong pagduda. Pagsakan ni ko kung samo, diretsong ginatay. Uy, nangayon nagtabang sa kumbana. Ay, Silang taro ba ko anak ba yun? ay, tanaw na. Kung madalang kwarta ba ron, lalo hospital ako anak taon. Tempasa ko kung ha, tempasa ha, break sa. Pagtawag di mo ganinas gawas, mura na naman kagwa. Karon nga ni anak kasud, kalit ka magbinatay diha. Naun sa kuyawan man tani mo. Oo, ang gigi. Wala ka ako ka konsyal dito. Pagkamita lang ko na ka ng mga 2,000 pesos ba kaya ilan na ko doktor ako anak. Luoy ka itong anak na ko konsyal taon. Huwag yun makabalibad ang akong bana. Nihatag yun siya og 2,000 pesos ni Kukong para ipadoktor sa iyang anak. Bisag subag sa kong buot, wa na lang pud kumupugong kay para lagi sa ospital ang dapatan sa kwarta. Og bisaad si Kukong nga, mubutar gyud siya sa akong bana. Og unya, pagkaugma na ana, na-shock na lang ko dihang kalit ni butho ang kapitan sa amo. Kay nagpahibaw nga naginahanglan gyud sila og put up na kwarta nga magamit unya panahon sa pinili ay. Unya, Oo, sa pre? kung sino kamutay gud. Uy, Kap, maora ba na'y pasalig nimo ha? Nga wa gyoy problema si Litong kay dunay dato ang negosyante nga muhatag og dakong kantidad ug hasa ang mayor muhatag pud unya karon makamutay. Pagkaahak mo ko dyan eh. Wa mo mo padayon ng doon ka negosante o hatag. Kailang isa, abot ko sa hinungdan. Asa po ng mayor, libalibad man. Pre, nga no, hindi ba libad magmayor, pre? Nakahukom siya nga wa na lang suportahan bisa na asa pita, asang partiduhan, ini mo abot na eleksyon. Mao nga mag-amutay kita ni Buelitong. Kitantanan, mag-book up tag 100,000 alang sa materialis. Pre, asal taon ko ng katindara, Ay Litong, ayaw padayon sa imong paglansar ha. Bahalag naka-file ka ng certificate of candidacy. Ayaw padayon kay wa kay kwarta kay kahatag nila. Wa. Mao gid na problemahan nako ron kay niingon ang kapitan nga siya mo angkon sa katunga sa 100,000 lugar sa kumbana og 50,000 pesos na lang kunoy pangitaon sa kumbana para sa ilang amutan sa ilang grupo. Unya wa may taon man ang kantidara. Lisod pa sa bangutang mi para lang makahatag mi. Unya kun ikadaog ang akong bana sa eleksyon unsa may mahitabo nga. Unsa man ka mo'y pasultihon? Glenda. Ingkonyot! May butang mo niya! Ingkonyot! Tag na mo. Mayo kay Nalagyan di sa sa ingoon nyo. Kanunay na kang ni adi ni karon ingkonyot da Sa iyo na sa inan kan, sa ko bala niya. di ba? Nya Mo sa libre kailangan taon ni taxi. snap ingkonyot taon. O nya, nalangit ba sa ko sa iyang isuon. Oh, di ay. Buwang niya. Kung unsa kali ingkonyot kanang inom-inom na dial John P. Pitablia mo may pinaka-request na to sa mga panlawas na to kanang may energetic ka. Yung sa kanya. Di ang magpalilaga nga luy akan. Aw, di ay, mao di ay. Mao di ay inom ka. Ati Pres! Okay, Ati Pres! Okay, ang sendo na to karag adlaw. Sindihan na to Ati Pres kani si Glinda. Ah, Linda. Glinda.
kuan Sa rin, problema? kuan natin pres, problema ani nila, yung bana lagi, gihagad ni Kapitan Joaquin, nga ganon kuno konsehal. Nya. Nya, pag abot sa higayon, ati pres, daghan naman kayo katarungan si Kapitan Joaquin nga, wa kuno siya itabangan nga mga konsehal, kinala mo abot tayo kuno tag 100,000 saon kuno nila. 100. 100,000. Ilang taon nang way kwarta? Ko, na ba kay pag-umangkon Alas ko? 5. Ko, may buntag ko. Buntag ko. Na ba kay pag-umangkon ko nga kanang Higagan? mga konsehal nya magabot amo tag 100,000 ko. Tinuod mo na asa mo na tumabasa na sa atong Biblex nga doon na kuan. Amot-amot ang mga munagan. Na ba nas bibili ang konsehal ko? Karon pangutana ko nuara ko kanang eleksyon ba na ba nas Biblia? Sa una ba na panahon? Dili kaayo ko ka suhito ani ha, pero na kung eleksyon bulyat. Maamugod na ingnon ta. Higayon nga magdumala kag katawhan. Di ba? Magpangulo kag katawhan. Anay, kung magpaambit kita giris Mateo 20, versikulo 26, gingon din hiyay, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw, kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Ang boto nako, ang punto nako din nga, ipangayuan man siya per sila o 100,000 man tingali ka to. Oh, 100,000. Oh. Hindi, doon, kasabay nagpatambag babae. Kung mauban gani, ayaw na bang kamo pagkuyog na ng maong grupo nga magkinanglan og 100,000 nga amot? Kung gusto gyud mo nga Dagan? mudagan, mahimo mag-independente ka. Mao Kay gyud. total og matita sa katawhan nga angayal ka, nga ibutang diha nga pwesto, madaha ka man silang kahig. Mao na. Oh, kaya sa muamot ka dito, ingnon tangpunga, kuyog ka sa ilang grupo, unya mga tao, wa gyapon lang. Tao yun? Oh. Ingko, kwartahan ni sa ingko. Mm. Kwartahan na siya. Pero, dili, ni ko man siya nga, kanang, kinahanglan magdud nga, moamot, Okay, ko. inana, 100,000. Mao lagi, uban bitaw nga mamaligya magyuta. Ulag aron lang ito, ano? Maligyag mga kalabaw. Ang problema karon. Sure ka ba nga mo daw? Mudaog. Tulad, Amo, ingko, no? Kaya nakasuway mo ko sa una, ingko. Oo. Ikaw mo to, ingko. Sa sinta. Nya karon sa Norong Tuiga. 2010. Usay sinta niyo, amo? Sa 60 mil. Oo. Ako, gipray mo ko nila kay... Dili, Tabanan ko nila, tag-disjay sila. Sige. Unya, kanang sisita yung amot. Pila mo kabuk, pilay maigo sa tanang mga konsyal. Basta pito man ko siya. Unya, usa may gastuhan na na. O, daghan kayo nagkastuhan. Matsoy. Ha? Blanchard ka pa. Dagan gistuhan mo kanang mga canvasser. Bayan ko kanang canvasser. Unya, ako palitan Nya, mo washer. amot. Lakaw na nimo, meeting, Ni lakaw. amot ko, sa kabawan ako'y problema. Oh, Sa bayranan sa mga canvasser ba noon, ana. Washer, wa na. Wala ko problema. Oh, kanang lahi po ng kanang lahi po ng bayranan nimo sa maestra nga og maestra nga Bantay. kanatig bantay moingon ka dai palutsa ko diha dai o dai Jismil. nasa yun na, nagkakiti maestra ba? Kikiki maestra ba? Kikiki maestra daghan na sa buhay kikiki maestra. Kana kon why kon bantay dito, why Wa may mo bantay dito, wa may makasod, way. Hari-hari na maestra. Ano may ako'y leader anang ko ana. What's yun na kay Kina what's your ko? Naa kay watcher. Oh, kinanglan na. Oh, na kay watcher. Oo. Na kay kuan. Nya na may mga bawo. Gawas kung ang watcher nimo. Ari na na. Dangag, di ba? Ari na na bantay. Kwintahay na depres. Ana na daugon. Pero mag-assign kag watcher kanang isog. Oh. Makamaog gyud. Kanang dili magpa-lupig bang tan og unsay gibasa. Di man ka pasudlon. Ngayon di Ano ba? yung eleksyon, God? Connection mo na. Ha? Eleksyon, connection. Uy ko ilang nung anak kun way pasudlon unya. Maisalay mo. Ay daghan kay Ate Pres oy. Awa ha. Nahigayon Ate Pres. Kana kay 50 meters away man gyud ang mga kanang mga kandidato. Pero ang watcher akong gingon. O watcher na lagi na. Mm. Oh, ang ako pasabot nga 50 meters away Kandidato. Pero iligo mag-eleksyon ka na mag-counting na manood ng mga kandidato sa kuwan oy Oh, classroom. tao, mao na may manood. Oh, pero daghan kay mga unya og sakto ba si og sakto gyud ka nga kuan di gyud ka mo adto ana dito. Oh, adto naman na dito. Dili pasudlon ang mga kandidato human sa eleksyon kanang counting na. Counting, oh. Ya, kung doon ay nuso, dili lang badungon unta. Di mang badlong lagi maestra mo na diha. Way maestra nga mo badlong. Pero na Oh, mana nga. Mao na nga kung ana. ingon sang linda og ganay na 100,000, bayad-bayad mo 100,000 ay na. Bila ko ana, bila ka buok.
100,000. Ang akong giingon Goliath, gusto lang mo Priscilla kaganiha nga inig-amot ni mo 100,000. Sigurado ka bang madala sa Correct. katig? Oo. Madala ka ba? O kay kung pananglitan o gusto jud ka nga maulagad sa katawhan Goliath, may mo bang mag-independente ka? Mauna. Ay kung pananglitan wa kay ikahatag, usa ito po ni Tiban Goliath, wa ko'y bulawan, usa to ya. ang iyang- Wako'y bahandi, wako'y bulawan nga ikagasa ko hinalaran. Ang bugtong... Ayun siya, tawag ano, Pres. Wa. ang bugtong niya maura ang pag-alagad pag-alagad ay mo yung ikahatag kay waman sa bahandi so diretsong istorya kung raghan kang kwarta larga kung raghan kang kwarta pero huwa kay kwarta mabaligya kapag kalabaw mabaligya kapag Mauna, sakayan mabaligya kapag napaprendyahin mo Mumbai. pagpuyo May gino sige. Bitaw. pagpuyo kay pananglitan og gusto yung katawhan sa imong serbisyo nga kuha Pilion ka, Jod. i-appel ka dyan sa linya sa mga mada ka man Bisan pag independente ka bam, no? Kung piliun di ka sa tao, isigit ka man kung bisan unsa ka nga diri ko nga team. Isigit ka good kung maayo ka nga binuhatan Mao. kang tao. mao Piliun ka gyud. Mao ka ron. No. Parehas ko na ako. Parehani atong ko si Alex Lara. Kana. Oo, di ba? Ka the best. Pagkakuan niya independente, pero pagguman, ikapila siya, ikaduha? Number Siguro one. ikaduha. Mo number, di ba number one? Ikaduha. Ikaduha. Oo. Ikaduha si Ate Naawa. Pres. Oo. Mao nga, kung maghisgot ka, mura mong guna o gugma, o tinuod yung nahigugma ka nimo, dili man na sa mo mat. Pero mao lagi na Ate Pres, depende na sa ka ng mga tarong nga kandidato. Doon naman ko yung mga inana Ate Pres. Tikas. O tikas yun ba, Berlitan? Mga Kana tikas. di asa Ana, naga, mga butan na sila si Mayor Bal o si Oo. Vice Mayor Ching Ching. May ganis kulya, tuwa ko siya kaswag tikas. Wa ay wa ko soy tikas. Wala ka soy? Ay, Asa ka tikas eh? wa agyur butan kini mga tao sa mo. Butan kini mga tao sa mo. Oh, mga butan tao na sila. Pero buyag lang ni taga kiyot, mga butan gini taga kiyot, pure taga kiyot. Oo. Why may estradihan nga manikas? Oy, wa. Wa gyud. Tawagin mga butan. Mga gini. buutan gyud ay. Mga butan kaya pero buyag lang. Mao lagi sa akong gibasa diri Goliath nga gingon og kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan magpaulipon siya kaninyo. Basta kay gusto kang mulabaw mo to'y hakaw siya. Brutal ba? Ulipon eh. Ha? Ulipon. Magpaulipon nga. Palipon ka sa mga katawhan Sa may ko, gusto Ate ni Pres. mo gili kanang iko kanunay la jud kang mulabaw ang imuha. Dili sa ulipon. Ay, so ginang. Dili ka nang Ayaw na na ulipon. Maalagad lang. Naalay mo tapar. Naalay mo tapar ba? Andam ka mo alagad. Kanang naalay mo tapar ba? Yung suga, taplan, na. Ha? Naalay mo tapar ba? Kanang mga kuwan. Tapar sa imong problema? Oo, mao na. Di ba Kuya Gili? Ang simple. Kung nagdako kay problema, ay imong taplan. O dako kay problema? Oh. Ano lang kung ingko mga dako. Alay, ana na lang, day. Ayaw, kalimtin lang ng kwarta-kwarta, day. Tinura, sakto na imo. Ayaw pa, dagan na imong bana. Lisod May na. na, kung wala kang magani, okay rag, independent gulyat, di ba? Apan musag ko lang gingon kung sinako ang iyang kwarta. Oh, Larga. larga. Nara! Salamat Inday ha pagpadangat ni tunuman nun. Kung ako ang paso, Tihon,